Sa lusot ito sa tikas. Maong na Ikaw, kuha na. kapit. Pagtalus mo, diwinig mo. Ay, sibilang mo. Siguro pa ba? Yes, yes, yes. Pero nay haligi sa tuma sir dili na mo siya. Oo, basi din eh. Wala pa haligi. Pero may haligi po ng haligi. Wala siya pag-business. Wala siya sa paragid siya. Dahil yung na ini ang Sige. Ako tiro hijay. Dito sa ikuan. walang ilig. Dali, nasada ni dili siya. Dili siya konkreto. Graba pa yun. Sige. Ano? Una nga, siguro, kwanto kayo. Mga kabagting kabalkada, may hapon kayo tanan. Lanto diri karon sa may Lower Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur, di mga rasa. Ato ag makita sa kuang kilid ning nahugno nga steel bridge diri mismo gyud sa nasoy nga dapit. Inyo makita nga miagi ang kining naasoy nga dump truck adunay plate number GAT 9197 in sigon pa atol siyang pag-agi tungod kay naghakot kini og balas. Ang nahitabo wala gikaya sa naasoy nga bridge ang gibugaton hinungdan nga nahugno kini ni mga oras ato makita nga naa pa karon ang naasoy nga dump truck diin wala pa kini nahabwa niya sigon pa sa atong hinabi dinhi karon ang driver safety lamang dunay mga pangus-pangus ginagmay apan ayan gibati karon ang kahadlok sanglit talagsaon ang naasoy nga pangitabo tungod kay lagi sila mituo misalig nga ang naasoy nga bridge ligon sanglit usam ang kini kaputhaw nga bridge ni mga oras dunay mga tao dinhi karon di una magian sa mga behikulo sama na lamang sa mga babao pero pwede ra makaagi ang mga motorsiklo pero moagi sa ubos kabahin medyo kimpang pero makaya ra gyud basta di lang kay loaded. Di mga orasa makita nato ang mga katawhan diri karon diin ang uban nakigsusi tungod kay wala pa pod diri karon ang mga personahe gikan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Dunay mga ningagid diri karon pero makalusot naman sila basta sa ubos lamang moagi mga kabagting kabalkada. Atong balikon nata diri karon sa may Lower Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur din usa ka nahitabo nimo kana sa Daghan yun. Bayo-bayo siya. Unsa man mostly ang karga sa mga kuan? Mga sadan gravel. Sarang gravel. Oo. Pero karon lang ning nahitabo Nga nainahulog karon lang. Pero unsa man ang yung ana ba gihapon kadaka ang mga dump truck nga mga agid? Mas dago pa ana. Mas dago pa ana. Dapat itong tinwheelers nga tagas yun ba? Mga tagas pa yun. Pero karon lang gid ni siya nakuanan. Chambahan lang yun siya nga kini mo nahulog. Unsa man day ilang ingon sir? ano sa orasa ginahugno sa Murag kuan na siguro, either mga 4-0 ni siya. Bago ra mapunin nga ni diri. mga alas 4 sigon pa mga kabagting kabalkada na asoy ang hitabo kaganiha dunay mga tao individual nga diri karon apaning kasumtangan wa pagyud kini inhawas wa puti nakita diri karon nga mga opisyalis sa asoy nga barangay sa asoy nga lugar diin gibutangan nila karon og barikada aron sa ingon niya na dili na makalampos pa. Palayon na to ang interview to Kung wala pa ning mga kuana, wala pa ning disgrasya ha. Nanay siya ang iya mga board niya, nanay mga lungag-lungag siya gani ito sa atbang, ilan lang giputangan o kining murag baga ang kuan metal para mababangilan to mga bangag-bangag niya. Di repair ha. Pero nakadungog na kuan nga ilan lang gibawalan ng mga mga dagko. Kanus alang sir. Mga murag dugay-dugay na ni, ilang ikuan ni nga ang moagi kato na lang mga light na lang siya. Tungod kay kuana, tungod sa mga guba nga Oo, naon. tungod sa mga gubaan niya. So wala po nila butang ideya og kuan sir no, karato lang nga bawal na. Wala po giputangan. So kuan taon-taon na po dai nga ingon ani medyo kuana, medyo apiki na ang iyang sitwasyon. Ang sitwasyon niya murag ang iyang mga salog-salog niya nga kuan na gyud siya nga buslot na. Tungod sa kadugayon na po. Tungod sa kadugay na niya. Unsa man ni sir, taga asa man nyo hadapita sir? Adi na sa unahan katong may tulay po diya sa katong pirmirong tulay. Pero dili na mo buhagi dito ana. Dili na. Kani sa paa sir is nabay panahon nga mudako ini. Kanang magtigbagyo siya kung ulan. Ni taman sir. Lapaw jud kay diha pigiri man na diha manggawas ko na ilang baboy diha kay maglutaw siya. Pero may gani karon is wala iplan. Wala ron kay tinginit man ron. Kani sa paa mahubisan ba pod? Inani rin siya. Ana lang sa kadako. Kuan dagay hinay nga dagay days tubig. Dagay lang siya kay naman sumpay man ni sa Falls God dito sa Apan. Wala kan Falls. Okay. Yes, bagtin this size. kabagting kabalkada ato ang update kamahatag ni mga orasa. Ando na nakabutang mga signages ninyo makita karon. Padulong sa Kwarihan. Kwarihan. Oo.
Duha man yan, tulo man yan, ay kurihan diya sa Pulakan unahan gamay, dayon sa Dipaya, o sa Bukong na apod. Mo nang mga area nga nay quarry. Nay quarry. So kani mo gyud nga sagad gikan mga sand and gravel gyud ang Oo. mga karga. Kay kini siya pauli mo sa Aurora, pero ang uban nga sa pagadian dito sa Magi sa Pikas sa Santa Cruz. So napay laing daing Dito dapat sa may Santa Cruz kay namang ang bagong tulay diyan, human namang god. tulay gihapon. Tulay siya nga katong solid siya nga tulay. Dili na yung nani. O dili na dito sa mulusot sa Tawagan Sur, pwede po dito sa Danlugan, pwede po sa Magi Alegria. Yes, okay. Mo to bagting this size. Sir, ganong dream ning agi sir. Aman di padulong daw sa imong Aurora man gud daw na siya mo deliver og kining kuan. Mas duol man gud mas dire. pabor. O mas pabor siya ha. Mo to bagting size mas pabor kay Aurora day ang destinasyon niini mao dire naging Sigud pa nga Aurora ang destinasyon ba kabagting kabulkada sa naasoy nga truck hinang dandre siya miagi tungod kay mas dool accessible usab sa iyang agianan apan may swerte nga siya moy na natungnan gud sa paghugno sa naasoy nga bridge baga shocking dig Pepinao yung Morasa at tumulagway nga sa ubos ka bahin nangagi ang ato ang mga iagis na asoy nga dalan so diha na lang sila maagi kana makagi ra ang motorsiklo pero ang pagtangas pa delikado lisod nagtangas so mo na ang sitwasyon karon atong i-zoom in donay usa ka sidecar ang miagi apan maglisod siya tangas tungod kay habog manggod. So karon ilanang giduol kay tabangan. Kita niyo mga sukindig paminaw kabagting kabulkada. Kita bangan nagaswat aron makasaka. So kanang kadaran alternatibo lamang na siya tungod kay ang tinuod gid nga agianan kani man gyud diri sa nga lugar. Mostly siguro either matulo ana So yung makita mga sukindig paminaw. Okay, so mao gyud ang sitwasyon karon. So mao ta ni agianan nila apan hitabo nahugno ganin mga alas 4 sa hapon na hinungdan nga kini maagian karon sigon pa sa aton hinabi nga ang kani nga dalan ubay-ubay na ang mga gidri apan natungnan lang gid nga siya niagi unya sigon pa nga daghan ag mga gidri mas dako mas bugat pa sa ihang karga siya lang ginatungnan unya ang nasoy nga dump truck doon na kini plate number nga G80 9197 ang nasoy nga bridge sa kanini Kalimpang Bridge diri sa may lower Pulacan Labangan Zamboanga del Sur. Pataas ka mga panan buburan na. Labangan gyapon. Labangan gyapon. So daghan ang mga kuan mga paya tagi barangay. Ang tuludan Bukong then Dipaya. So na pwedeng agi mga sukintig paminaw. Ta sa ubos gabahin atong lantawon kung makasaka ba. Okay, tora sa kabao-bao. So inyo makita karon gitabangan nila pasagka kay wa agi laig maagian. Kana ragid ang naasoy nga dalan. So ilang gitabangan duot karon sa mga tawo nga nangagi. So naka problema ni karon kay mga residente nga boto tabog speakers bahin maglisod na kung walay motulod. So mo ni dako kay problema dapat hatagan o aksyonan o butangan man lang diri og alternatibo nga ruta aron sa ingon niya na makaagi pagyud sila. At tumalikod na natadi ka diri sa may lower Pulacan Labangan Zamboanga del Sur. Balik ta sa dugang pang interview kasayuran. Napiktuhan kay makaagi pa man sila sa Pikas gud. Pero more sa mga kuan pag deliver, mas malayo-layo jud ang ilahang pagbiyahe. Pero kani mga dagkong sakyanan dili og diri manuka dili gihapon no parehaan na maglisod sila. Unsa mga barangay ang nadito unahan sir? Kuan, sunod ani kay Lower Pulacan man Bukong, dayon Dipaya. Mora. Dayon Binayan pa. Mora. Pero og kuan napa sila alternate road dito sa Pikas. Patay mo giingon. Na mas nindot dito kay simentado man. Pero og gustong mo anhi diring dapita is dire lagyon mapugsan na gyud. Mapugsan sila og maagi dito magtulod-tulod, pwede ra. Okay. Moto bagding size no ang mga apektado. So bakit to mga kabagkada? Si Sir Ernie sitwasyon karon ang nasa nga dump truck doon na plate number nga G80 9197 then sigon sa ilan hinabi gid na ang driver okay na siya apa napagyapon siya sa state nga na shock o dunay karatol sanglit di base yun sa yun niya still bridge bag kini siya sigon pa sa mga nanimuyo din adugay-dugay puning naasoy nga bridge na niya kani panghigayon na na daot ang nausay nga bridge unya gaan-gaan ra pikarga di kaingon bugat daghan pa ang mga gidere nga mas bugat pa siyang dala apan siya gintay way swerte nga siya gyud ag wala swerte nga nakaagi tin maayong pagkahugnos na nga bridge
Kani siya wala ni siya itukod sa tunga. Tungod kay mo magini disenyo sa naasing nga bridge. To nagayos din tig ganiha sigon pa nila kun doon na lang gid kuno itukod ang sa ilalom, mamahimo gyud ta nga di ra gid mahitabo ang naasing aksidente apan alang ka disenyo mo kuning nga bridge alang lamang sa mga light vehicle. Atong balikon light vehicle apan tungod kay nangagi pod ning uban nga mga dagkong truck hinungdan nga wa gid gikayas na asoy nga bridge o steel bridge nahugno gid kini mga suking tigpaminaw. Mga materialis. So, ongoing na untang construction ay no. Pag-repair Duha, napoy duha diha. Bang, mga kamay ang banghouse diha. nadi ang banghouse sa kontrakt ning mautulay. Para i-repair o tani pero sad ko say nga wa gid na. Atong balikon ha, diri na didipit sa may lower Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur. So sa unahan pa ni ang bukong. So sa unahan pa. Sa unahan pa. Gikan sa mga panghitabo nga Dapat ni ha sa lower Pulacan, Labangan. Kasunod ani is barangay Bukong. Unya ang sunod po Dipaya, Labangan sa Buanga del Sur. Muna nga usmo na tuno ang karga aning maong dump truck kabagting og kabilkada is mga balas. O sa pagkakaroon pwede pa makaagi no sa ubos nga bahin ining tulay ay mga single motor pero ang mga bao-bao or tricycle maglisod gid sila imikan kay habog no buntod ang maong daan nga pwede agian gani atong nakita kanina nga gituklod pa ang bao-bao para sa nga makalahos gyud ngadto sa unahan sa maong tulay mga kabagting og kabilkada. kay ang uban nga putol tang ba. Okay, di mga oraso makabating kabalkada doon ay doon ay usa ka bikulo nakabutang Santa Maria. Ning atras man kini. Sa ito ka barangay. So mo na karon ang mga individual nga gusto unta mo lahos. Pero di lang sila sa pikas bahin makaagi. So tara, nalapoy ning katkat. Ato lang taon makalusot ba? Tuara. Okay. So sa mga waanaanan o graba, maglisod gyud labi na pag kani mga automatic nga miyo. So, delikado kayo. Tumabok tempo. Paglisod og tumabok. Ayan single motor na siya no. Pagtabok mga kamig og grabing lisura kinahanglan pag So di mga orasa, kinahanglan pa ihandos aron makalusot sa pikas bahin. anta dire. Tuyo tanan ko. Wala pa ay responders gikan sa disaster ba ka gikan sa province di mga orasa. Pura green gini no, di pwede aswaton sa kwan. Lisod gyud, lisod. So Tabangan og mga tao. kinahanglan nga Tabangan sa mga tao. lisod gyud. Adi de. Isa ka ligid palandaan baligduhan na. So bugat-bugat. Ayan no. Bisod gyud. So atong malantaw diri karon nasyos tunga dapit. Kunya di man kaingon ka baga gining nasoy nga steel bridge. Putaw na siya. Carbon loading. Carbon loading. So mao na siya ag steel bridge yung mga rasa mga sok hindi pa minaw. Ana siya ring adlaw to na speakers buntod di na makita ngit na gyud. So ang karga sa naso nga dump truck mga balas. Doon ay plate number nga G189197. Kuwari dos tumoy no. Sigun pa nga ang nasoy nga dump truck gikan kini siya sa Aurora. Mas pinakadoon nga ruta niya mas diri mo kuha sa unahan gamay nga quarry andang magian sa diri niya labot niya na mas daghan pa pod ang mas daghan pa sa daghan ang mga gis nasoy nga dapit niya siya ra gintawoy way swerte nga naabtan sa kahugno nasos tunga nga bahin so wala pa naungkat ang nasoy nga dump truck mga kabagting kawalkada ni morasa dunay mulabang unta nga four wheels. So dunay adunay labang unta nga mini dump truck ni mga rasa so tuwa sa pikas bahin atong i-zoom gamay aron makita agad sa mga naglantaw. Kini magubang dalana no sa mga viewers karon kini maong dalan. Kung gikan ka og Labangan, mato ka og ibutang Tatibao. Kini may pinakadoon. Picture sa dito. Agi ka sa Santa Cruz, paingon sa Alegria, Dalugan. Tama dai pang Sa Tawagan, Hayagan. Dapat yoy pili pa tayo tumagi sa Tawagan. Una nga nining mga oras nanikamot kini ato ang mga kaigsuonan yung mga naka single motor nga makalahos nining maong tulay no mga kabagting og kabilkada gani galisod gid sila og mas maayo na lang kay gamay nga tubig nining mga oras kay ting-init mo na nga makaagi ra gyud pod no ang mga single motor pero mo lagi na ang mga bao-bao o mga tricycle
maglisod yun, labi na og pasag ka, kinahanglan pagid ni nga ituklod no sa mga pipila na to ka mga individual nga naa diri sa mao nga lugar. Doon ay mini dump truck usab no nga to sa unahan no, plano niini nga mulahos dinhe sa puro lisod pag-agi kabagting og kabilkada. No ni Morasa ani agyapon ang dump truck sa may tulay no nga bahin o pagyapon ni na rescue bugat bud kay ni unya do na po ni karga nga mga balas din gikan sa may barangay Dipaya labangan sa Buwag del Sur ug pauli unta kini no paingon sa may Aurora sa Buwag del Sur at sadto say no pagabot sa mga area na hagbong kini gumikan kay nahugno ang maong steel nga tulay dinhi kabagting og kabilkada. So ato ang ipakita kining payong-payong no nga tricycle ining ubos nga bahin sa may tulay. Ituklod kini para makasaka ngadto sa may mabaw nga bahin. Wala nga nakaluyan pod nga nakaagi po taon ang mao nga payong-payong kalahos ra. Pero kining ginatawag nitong mini dump truck nga nasa unahan kining color blue maglisod kini og pag-agi aning gamay nga daan kabagting og kabilkada gumikan kay lugsongon kaayo. So live diri gikan edukad sa may Lower Pulacan labangan sa Buwag del Sur diri gayud mismo sa mao nga tulay nahugno kini usa ka dump truck no mga color puti adunay karga nga balas adunay plate number nga G80 9197 kabagting og kabilkada. Then ang driver ni no nakaangkon og mga pangos nga bunog sa iyang kalawasan human kini na hugno ang mao nga tulay. Apan nini mga oras wala dinhi ang maong driver no mga suking tigpaminaw. Mga oras sa kalma ang bulog tubig tungod kay sumikit na pagulan pero ulan nagnasoy nga Ito nasayra no nga kaganina pa ning alas 4 hapon no nahugno ang mao nga tulay ug ini oras medyo kilom-kilom na ang mao nga lugar bagting og kabilkada. Picture na ka sir. Okay ko ni. Labi nag-ulan. So nindot nga ma-repair Pero na may kasada lagi dito. Mag-agian po mga Dito ni. Yara. Sir, taga diri ka sir? Oh, yes. Wagi ka? Tanong ko sa inyong mga kagawa ko. Tayo na tao di ha. Kubiyan sa kayo basta mawala nito sa kanila. Ginawa di ato. Taon to na tong driver ani. Wala na. Wala na to. Kinsa to may patroma, tumbling na. Pundo ko si truck. Labit di ba no? So wag to diyan para turod uyang mas. Response team. Di man dito kuantong ganina. Abi na ko kuanto para Bago pa po manabot no. Oh. Papatong magtingin kita. Magani kaya sa local government. Butangan na lang sa mga assignments nga kinsa lang sa dito pero Ano ako jay? sa maran ng driver. Wala mabusyo pa. Para may nakuha na. Ang driver daw ano sir? Sa ikuan nila. Sa driver ina. Wala mo kakuan kabalita? Pero buhay raman daw. Wala na unsa. Sa may imong istorya sa kahanginan. Marites. Mga kapagting kabalkada sa tangin ninyo ha ang dugang pang mga detalye sa maong or nining nasangpit nga panghitabo sa tuang Facebook page ug uban pang mga programa nato sa tuang duha ka sibian sa Radyo Bagting ug Bell FM. Standby or atangin ninyo subaybay lang mo sa tuang mga programa sa tuang duha ka istasyon mga kabagting ug kabilkadas.